Mayong gabi kanatong tanan. Hinaot nga ang Dios kanunay mana kaninyo. Labi na sa naminaw karon o maminaw karon sa atong importante nga pagaisgutan nga may kalabutan sa atong pag-alagad diha sa Ginoo. Asa man kamo karon nga dapit na himutang, nanginaot ako nga kamo andam sa pagiguban kana karon. Labi na nga kamo maminaw nga musabot sa mga importante nga atong pagahisgutan nining gabi una. Ang atong pagahisgutan mga alam makaigsunan, dili ingon nga pagdaot or unsa man ang katuyuan, kundili aron lamang paghatag og katin-awan nining mga hunahuna usahay nga dili makapahimuot sa tubangan sa Ginoo. Ngano man nakaingon ako niini tungod kay dili ikalimod nga dunay mga tao nga mogamit og mga teksto diha sa Biblia o kunya, himuong pasangil sa atong Ginoong Hesukristo. Busa atong isgutan karon kining kanunay na natong mabati sa personal, bisag asa man nga lugar, dinhi sa Facebook, sa YouTube, sa mga debate, sa TV, sa radyo, mabati nato nga Hesukristo daw naglapas sa adlaw nga igpapahulay. Ginamit ang nasulat ni Apostol Juan sa Juan Kapitulo 5, 18. Kay ngano man, tungod kay nakasulat man gud diha, ngano samot ang kasuko paninguha sa mga Parisiyo sa pagpatay kang Ginoong Hesus, tungod kay si Ginoong Hesus di lamang kay nag-ayo og masakiton sa adlay pahulay, kundili nagpakasama pagid sa Dios kay gitawag man niyang amahan o ang Dios nga iyang amahan. Mahinungdan nga dunay mga tawo nga nagbasa nini, maghimo dayon og gitawag conclusion nga ang atong Ginoong Hesus naglapas sa adlaw ing pahulay. O gonya, ang resulta sa iya daw paglapas nga nawala na ang adlaw pahulay o nabungkag na ang adlaw nga igpahulay. Abi niyo higala og mga kaigsunan, dili kini basta-basta nga mga pulong nga mugula sa usa ka tawo, ilabi na sa mga tao nga nag-ila kang Kristo nga ilang Ginoo, ilang manluluwas, ilang Dios, nga ilang pasanginlan nga naglapas sa adlaw nga igpahulay. Balansiyon daw nato ni pag-ayo, kamo naminaw karon. Unsa man gaduay sa inyong pagtuo sa tong Ginoo? Dios bang nga maglalapas sa balaod sa adlaw pahulay? Unsa man inyong pagsabot kang Ginoong Hesus nga inyong giila nga Dios, inyong giila nga Ginoo, manluluwas. Unya gila pa nga dit nato nga labawng pare nga natubang karon sa amahan dito sa langit, nga maglalapas di ay sa balaod sa Dios kanang ikapat kasugo nga adlaw pahulay. Wala bakintahay kamo kung sa ubang pangsinultihan kuyawi, wa kamo santop sing hunahuna nga ang inyong mga gipangsulti, ang inyong mga hunahuna dili na maayo at tubangan sa Dios. Kay kung ako kibali ang Ginoo karon, ngani si Ginoong Hesus tuwas langit karon, nagtuo man kita nga siya makabati kay nagtuo man tang Dios. So nakabati, unya kuning nunta sa atong Ginoo, unsa? Iakusar ako ninyo nga magalapas. O kunya, nga nung mutuo man kamo kana akong Ginoo manuluwas.
Nganong musimba man kamo kanako nga inyong Ginoo? Kay doon na may mga tao nga di mutuo kang Kristo nga Dios, apan mutuo kang Kristo nga Ginoo, musimba sila sa Ginoo. Unya, ngano musimba man kamo ni anang inyong Ginoo, inyong Dios, inyong manuluwas, manunubos nga maglapas man di ay sa balaod. Huna-huna araw ni na pag-ayo mga higala ug mga igsunan, kamo nga naminaw karon. Dili na maayo. Isip nga Kristohanon, nag-isip nga sumusunod ni Jesus, nag-alagad nga ni Jesus, apan di ay ang iyang pagunahuna, ang iyang gilagaran, nga iyang Ginoo, iyang manuluwas, maglalapas sa balaod. Husto ba ka na? Mga higala mga igsunan, morning akong gisgutan karon. Kay unta muundang na kamo sa pag-akusar kang Ginoong Hesus sama sa mga eskriba, mga Parisiyo, mga Hudiyo nga si Ginoong Hesus naglapas sa adlaw nga igpapahulay. Atong i-focus kanang pulong naglapas. Tungod lagi kay nag-ayo man siya sa masakiton. Nakatuban naghigda ba didto sa daplin sa linaw, wa na yung taon siya makatindog, di wala siya maayo, kay wala may mutabang niya sa panahon nga katong tubig kotawon sa anghel. Pero giayo siya ginisos, nga tindog, dada ang imong higdaanan. Adlaw katig paulay, mao na ang hinungdan, nga nung giakusar ang atong Ginoong Hesus nga naglapas sa adlaw nga igpapahulay. Karon pangutana, para kang Ginoong Hesus, ang pag-ayo ba niyag masakiton? Usa ba kapag lapas sa balaod sa adlay pahulay? Kung kamoy pasultihon nga nag-akusar kaniya, mingon kamo, oo, naglapas siya. Nang kun mauna, si Ginoong Hesus kay naglapas man ka, si Hesus nakasala. Kay sumala pa sulat ni San Juan sa 1 Juan 3:4, ang paglapas sa kasuguan, sala. Nakay ang adlay pahulay. Usa man na sa sugo sa Ginoo, ikapat kasugo sa napulo kasugo. Kung tinuod man ang inyong hunahuna, ang inyong giingon sa naglapas, sa ato pa diay, ang inyong gituhuan na Ginoo, nakasala. Mao ba na? So usa na kasayop, kay mismo si Kristo nag-ingon sa Juan 8:46, kinsa man kaninyo ang makapamatuod nga ako nakasala. Atong panahon na pagsulti sa atong Ginoo, kung didto pa siguro kamo, mingon siguro kami, makamatuod kami, nga ikaw nakasala, kay naglapas ka. Kamo karong nga nagsumbong ka ni Hesus, nagusar ka ni Hesus, nga naglapas sa adlay, posible mingon kamo itong panahon na nga kami makamatuod nga ikaw naglapas sa adlay pahulay. O nga ni nga, o na gingon sa mga Hudiyo, sa mga Parisiyo, sa Juan 9:16, kanang tawhana dili gikan sa Dios, kawala magbantay sa adlay pahulay. So sama kamo nang una-una. Dili kamo ba diya kon mga sumusunod ni Kristo? Kun dili mga antikristo. Unsa man ang pulong anti? Against. Sopak kamo ni Kristo, dili kamo tinuod nga followers ni Jesus Christ. Sisikutan nato sa Hebrewanon City, versikulo 16 o 26. Gisulat ni Pablo nga atong labang sacerdote linain sa tanang mga sasala. Walay sala, walay lama, walay limbong kaplagan siyang baba. Sa laing pagkasulti, si Jesus perfect. Way sala, bisag usa na lang kabuok. Pero kita, daghang tagsala. Ngayon niya, akusar ni Diyos naglapas. Dili na maayo igala, usa na kapasipala. Naot untana nga mangayo tagpasaylo ni ana nga sinultihan. Ang pangutana karon, kanang pagbuhat ni Ginoong Hesus sama anang pag-ayo sa masakiton. Usa ba na kasupak sa balaod sa depolay? Dili ba na maayo? Paglapas ba na? Balik ko na ako kung kamo lagi patubagon, mingon na oo. Pero paminawin ninyo unsa may gingon ni Hesus. Sa Mateo Kapitulo 12, versikulo 10 nga sa 12.
Mingon si Jesus, kinsa mang tawhana kaninyo, nga kon ang usak karnero niya mahulog sa gahong, dili ba niya birahon sa panahon sa adlay pahulay? So kung nag-ingon si Jesus, inyo mangganing luwason ang usa ka karnero, nan, mas labaw pa ang tao nga luwason sa iyang balatian. Ulian pa ulian siya sa iyang maayong panglawas. Busa nag-ingon si Jesus, o yon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sa adlaw nga ipahulay. Mateo 12:12. Na kung si Jesus maingon, o yon sa kasuguan, nabay o yon nga supak. Kung kamoy pasultihon, asupak. Pero atong Ginoo, o yon. Nang karon kinsa may tuhoan nato? Kamo o ang Ginoo? Natural ang Ginoo. Dili kung kamo. Di ba? Ang pagbuhat ni Jesus sa panahon sa adlay pahulay, dili na nagbuhat siya kay nagtanom og saging, nagpanday siya kay panday man siya sa wala pa siya magsugod siya pagwali sama sa iyang giilang amahan nga si Jose. Kung dili ang iyang buluhaton, man ang giingon niya sa Juan 4:34. Nga akong pagkaon mao kini ang pagbuhat sa kabuton sa akong amahan nga nagpadala kanako. Unsa daw? Si Jesus miangkon o misulti nga duna siya'y buluhaton nga ipabuhat kaniya sa iyang amahan. Mao na iyang misyon dinhi sa kalibutan sa iyang pag-anhi. Kanang dito sa Lucas 4, balik-balik namang bersikulo 16 nga nabatasan ni Jesus may ato sinagoga sa adlay pahulay, di ba sa mitindog. Pero kung ipadayon nimo sa bersikulo 17 ngadto sa 19, mabasa nimo diha. Humaniyag basa itong basahon ni Isaias ang gihatag kaniya na nag-ingon sa bersikulo 18, na ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako kay gidihugan man ako niya. Sa diha gidihugan niya sa Ginoo aron pagsangyaw sa balita ato sa mga kabos, pagkatagawasan sa mga nabilanggo, pagwali sa gingarian sa Dios, ug unsa pa iya mga buduwaton. O sana ni ana ang paghatag og kaluwasan sa tao nang karon. Nagpasabot nga ang atong Ginoong Hesus na ay misyon. Usa sa iyang misyon di ay ang pag-ayo og mga masakiton. Nagingon niya sa 18, paghata og pahiuli sa igkatanaw. O naibuta nga iyang giayo panahon sa adlay pahulay na record sa Juan kapitulo 9. Gikan sa 1 ngadto sa 7. Ang tao nga buta nakita siya mga tinunan, ingon magtutudlo, unsa man na siya, kinsa may nakasala, ang iyang magginikanan, kaya nga no tao man siya buta. Ingon ang Ginoo, wala dili ingon ang hinungdan. Kundili aron ikapadayag ang buhat sa Dios. Unsa nga buhat? Nga human naman ang Dios nagbuhat sa langit ug yuta ug uban pa. Buhat na alang sa kaayuhan sa tao, buhat sa kaluwasan, pag-ayog mga sakiton, paghimog mga milagro. Kanang giingon diha sa Job kapitulo 33, 28 hangtod sa 30. Basahan ninyo na. Napay sa Isaias 29:14 nga ang Dios nag-ingon, maghimo siya mga buhat nga tingalahan. Mao na ang katumanan diha kang Kristo. So ang misyon ni Kristo di lamang pagsangyaw sa mayong balita, di lamang pagluwas sa mga tao gikan sa ilang sala, kundi ang pag-ayo sa mga masikiton. Mao na nga sa Juan 9 gikan sa 1 sa city, human si Kristo makasulti ni ana, nagluwa sa yuta, o niya, iyang gimasa, ang katong yuta nga iyang giluan, gihid-hid sa mata sa tao. Unya gisugo ang tao, adto ka sa tubig dito, pangilamos. Ug tuon man ang tao, may adto dito, naayon, nakakita na siya. Mao na nga buhat. Nga nagbuhat man siya ana. Kaya ingon lagi si Kristo, buluhato niya na, agisugo siya nga mahan. Ang pangutana, questionon ba diyan ninyo? Si Kristo, nga iya man ang mission di ay. Usahay magod,
Wa ta kasabot sa mga pulong sa Ginoo. Kaya dunay mga tao mukutlo lang usa ka teksto maghimo na dayog konklusyon. Kinahanglan atong sundon kanang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa batan-on nga si Timoteo. Sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 15 nag-ingon sa English, rightly dividing the word of God. Sa husto nga paagi, magabahin-bahin sa pulong sa Dios. Dili ka usa lang ka teksto, maghimo na kong konklusyon. Kung mahimo ang context sa mga o nga panghitabo, sa mga kapitulo, at sa mga bersikulo, iatar sa bante para masabta nato ang unsay buot ipasabot. Kadang ingumito si Kristo sa Juan 17 o 5:17. Kang iyang amahan siya nagabuhat daw. Ingon sa bang iyang amahan nagabuhat hangtod karon. Sa ato pa sa adlaw nga ipahulay, duha sila nagbuhat di kalaman si Kristo ra. Kay si Kristo di ba gidihugan siya. Basahan ng buhat. Ingon si Pablo, si Juan, Pedro, buhat 38, nga si Jesus gidihugan sa Dios, Amahan. Naa kay Espiritu Santo, unya naglakaw si Kristo, nagsangyaw siya, naghimo siya mga milagro, nagayog masakiton. So iyan ang trabaho. Mo bitaw nga adlay paulay, unsa giingon? Apan ang adlay kapito, adlay paulay, alang kang dili ko sa tao, alang kang Jehova nga imong Dios. So iyan ang adlaw. Unya ko iyan man ang adlaw, iyan ang gamiton di ay pag-ayog masakiton, pagwali unsa ra kandiya. Imo day questionon siya, imo day siya iakusar. Di ba nag-ingon man si Ginoong Hesus sa Marcos 2:28, ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlay pahulay. Kinsa ni Kristo agalon, master. Sa ato pa siya magbuot kay iya ng adlaw. Kita bitaw atong adlaw unom ka adlaw ting trabaho. Nagiman ang Ginoo buhata ang tanan nga imong buhaton. Ani kapito adyaw kay ako udyaon. So kung ang Ginoo maghimo ni ana, maghimog mga kahibulungan, mga milagro, magayong masakiton, ayaw siya iakusar nga ngano naghimo man siya na ana kay iya ng adlaw. Munay gala mga igsoon, nanginaot ako nga kining akong gipahayag karon, iunta balansi-balansihon. Baliko na ako, ayaw na intawong kamo nagsigig akusar, pasangil kang Ginoong Hesus sama sa mga Parisiyo. Okay ra siguro ang mga Parisiyo nga mopasangil sila kang Hesus, moakusar sila, kaya wala man sila magtuo kang Hesus nga ang mauna ay lang gipaabot nga Mesiyas or manluluwas. Kaya nang bito sulat ni Juan sa Juan kapitulo 1:11, siya miani sa mga iya, apan ang mga iya wala mudawat kaniya. So mao na mga tao, mo sinultihan sa mga tao nag-usar kan Hesus nga wala mudawat. Nang kamo kay mudawat man kamo kan Hesus. Midawat man kamo nga iya siyang inyo siyang manluluwas, inyong Ginoo, inyo pangalan Dios. Nya nganong ang inyong sultihan parehas man sa mga Parisiyo. Nagduda naman hinuon ako. Di mga siguro ba kamo kung tinuod nga lumalaban kang Kristo? Abi ninyo migalig soon, di man ipagdaot. Kung makabati ini o di lamang kay makabati kun nakabati ka man nakabati anin, nakakita sa inyong mga video sa Facebook, diya sa kining YouTube. Makabati ana o makita ni ana ang lain nga mga reliyon sa kalibutan sama ng mga Islam, ang Islam, mga Muslim, na ay mga Buddhist, mga Hindus, unsa pa ng mga pundok nga wala mo tuo kang Kristo nga Ginoo, manluluwas, wa mo tuo nga Dios. Unya makabati sila na nag-ingong kamo, mutuo kamo nga kamo si Kristo Dios, inyong manluluwas si Ginoo. Unya mabot sila nguna, unsa din ang ilang di Ginoo? Unsa din ang ilang manluluwas? Unsa man di ina Dios di ay? Makasala di ana kay naglapas man sa balaod. No, nya sama nato maka-convert sa ila nga mayamong Kristohanon ug mao nang insultihan. Kay panalitan ako karon ang dili tumutuo kang Kristo. Inyo akong sultihan. Nya pangutan unta kamo na unsa man ang si Kristo sa inyo si Jesus? Ginoo na. Oo, Ginoo. Manluwas na, manluwas. Unsa man destinasyon na Dios. Now nakabati man ako lagi na si Kristo naglapas.
Ang inyo di ay Ginoo, inyo na mo nalawas, inyo di Dios manalapas di ay balaod. Asa man ako kakabiga na? May galig soon, hangyo na ko dito palihog, undangin na kana nga mga akusasyon. Kay dili na maayo makasala kamo. Ano, may kay kayo nang pa nga kamo mapasaylo. Kayo may sulti ni Kristo sa Mateo 12, 31-32, na kon ang tao bisang kinsa nga makasulti o pasibala batok sa anak sa tao, mapasaylo. Mapasaylo pa kamo, kaya nakasala man kamo sa Ginoong Hesus, kaya medyo mangiakusar nga nakalapas. Pero ang kuyaw, kaya ngayon si Kristo, apan ang makasala batok sa Espiritu Santo, dili mapasaylo, karon sa bisang unsang panahon. Kaya nga naman, si Kristo karon tuwa sa langit. Ang Holy Spirit may puli din na mo convert sa tao sa ilang mga hunahon ng kasing-kasing. Juan 16:8. Nagonya, kung ang Holy Spirit, sumala sa Juan 14:26, mutudlo kaninyo, pahinumdum kaninyo, inyo ng supako ni noon, sa Efeso 4:30, mapasubuin noon ang Holy Spirit, delikado. Mao na higalig, so balikon ko, palihog, undangin na ninyo ang pagpasangil, pag-akusar kang Ginoong Hesus nga naglapas, nagbungkag sa adlaw ng ipahulay. Kay sultihan kamo, ang adlaw ng pahulay, ikaw pat kasugo. Wala sa magpasabot nga kung lapason ka na, bisang kinsa nga makalapas niya na. Kung labot ng Kristo, tang tao, bisang kinsa nga makalapas na, dili mawala ang adlaw pahulay. Kay ang paglapas sa adlaw pahulay o sa bisag unsa nga balaod, dili makapawala sa balaod. Tagaan ta kamong sample. O sa balaod sa Dios nga dili ka magpatay, dili ka manapaw, dili ka mangawat. Pangutana, wala ba ang mga tao karon o pila ka mga tao karon nga tuwa sa prisuhan kay nakasala, naglapas, nakapatay, nangawat, nya nanapaw, napagani mga pamilya ang tao na bungkag kaya napaw ang kapikas. Nya karon naglapas na sila. Yes, naglapas. Nang karon daghan man naglapas, nawala na diyan ang sugo nga di ka patay. Ano sige pa magapon day karon mapreso og ikiha kung makapatay. Kung ang paglapas makabungkag, makawalas kasuguan. Mo ni hunahuna ni Diyo nga mabawra ang tawo nga paghunahuna. Palagmi sab ni Diyo. Dili ang pagbungkag o paglapas sa balaod makapawala sa balaod. Ang makapawala sa balaod kung ang tag-iya sa balaod maoy magwala. Sa marago ng mga balaod sa ato panggobyerno ba? Na ibalaod sa barangay, sa munisipyo, sa lungsod, labi na sa atong nga nasod. Pangutana, kung makalapas ka sa traffic law, mawala din ng balaod sa traffic law. Kung makalapas ka, takpong ka sa traffic enforcer o sa pulis. Wrong na. Mawala lang balaora kung dito sa balay balaoranan iamindar o walaon ka na nga balaod. Ngano man sila may makawala? Kay sila naghimo ana nga balaod. Walay tao nga makawala. Bisag kapila pa niya ng lapasa. Busa mahigala, palihog lang. Baliko na ako, undangan na ninyo, og nanghinaot ako, nga sukad karon di na untana kamo maglitok nga si Jesus naglapas sa adlaw nga igpahulay. Dawatan ninyo ang husto, isalikway ninyo ang sayop. Di na ako kutob, ug nanginaot ako. Nga unta, i-share sab ninyo ni sa uban para daghan sa mga tao ang makahibalo sa katin-awan sa kamatuoran. Salamat ug mayong gabi kanatong tanan.